this is Jessie Kanoy. Pangalan mo? And welcome back to our channel. Yay! Yay! So mga ka-prinkles, for today's video, nagdala si Mama og ay si Papa gabi og mangga. So tamis gini siya mangga kay naatay two types of mango. It is Carabao. Ang Carabao katong tamis siya nga lingin og napuntay kabayo nga tong tag-as og dagko. So ang una nitong kaunon kani. And then nagbuhat pud ta og sauce nga last na kong vlog kay na nag-question niya. Suka ug mangga pwede ba day ipare? So karon nagbuhat ta og kamatis, alamang with tomato, and then pagkatapos ng iprito nilagyan ko siya ng suka kasi gusto ko hindi maluto yung suka. And then titikman natin. Tama rin yung alat dahil nilagyan ko siya ng pampatabang. Ang una nating kakainin kay ito, titikman natin tong Carabao. Unsay tawag ani dong? Ay, kaba. Ang tinatawag to sa amin na kabayo, manggang kabayo, and then sa iba naman manggang kabayo, tinatawag siya manggang kabayo. So, atin ang titikman. Oh my God, ito guys, oh, hindi to maasim guys. Ay, hindi kayo tao guys kapag nakakita kayo ng video guys tapos hindi tutubod yung lawan nyo, hindi aasim yung hindi yun aasim yung mga lawan nyo, hindi kayo tao. Kikita kami sa videos. Ha? Kikita sa videos. Sa mong maistorya nila doon nga, karon pa kakabalik. Sa mong maistorya. Istorya sila, hi guys. Hi guys. Channel. Yay. Welcome to my channel. So ayun guys, nagpapa-electric-pan kami kasi igang. So ayun na guys, i-slice na natin. Bukaan ka rin dong. Oh. Ayun guys, gamayon lang nato sa kung pag-umangkon kay basig bawal ko ni sa iya ha. So ito daan. Napakita, ingkit sa ila ha. Pagkita sila nga ingkit ka. Wow, very good. So ito ang atin guys, oh. So hindi siya marinig guys kasi may electric pan kasi igang. So tingnan niyo guys, oh, napakasarap guys. Oh. Guys, nagtulo-tulo. Padul din eh. Hindi kayo tao kapag nakapanood kayo dito tapos hindi asim yung mga bibig nyo tapos hindi magtutubod yung laway nyo. Tingnan nyo guys, oh. Atong tamis. Tamis siya nga mangga guys kay na with alaman and then kamatis. Napakasarap. May sili din guys, oh. So yung nag-request sa akin na alamang yung ipapares ko sa mangga, ito na. So, this oh. Yummy guys. Sobrang lamig niya talaga guys. Nadamihan ko lang ng mantika yung pagluto guys. Pero grabe. Grabe niya mga. Grabe. Na guys, kain na kayo guys, na. Kain na kayo guys, na. Kaya ko siyang ilipat dito guys kung malapit ba siya. Unsa ka? Lingkod og tamang lingkod. Dito ang kayo. Na. Na para duol po siya. Na. Taas na to gamay ang atong kuan. Ato ang camera. Ipaganito na ng forma namin ng camera guys kasi guba na. Tinarbaho ako mama. Asa imong mama? Tinarbaho ako. Ha? Tinarbaho ako. Ako papay trabaho. Ay, trabaho imong mama magpapa. Tapos, Dito. nakadiri nagpuyo. Oh. Gusto kong patungan siya ng maraming ano guys, kamatis. Ay guys, oh may sili pa guys. Tingnan niyo guys, oh may sili pa.
Mm. Mm-mm. Grabe. Hi guys, ana. Hi guys. How old are you na dong? Pila na imong edad dong? Ito, ha? Aray. 3 nya ipakita sa kamot ang pila edad sa 3. Pila? Oy, di tuma na. Tuma na iha pa. 1 2 3. Pakita sa ubos. Mm. Mm. Na. Saan? Mami. Mm. Pakita sa camera dong kung pila edad nimo sa 3. Daw. 1, 2 3. Yes, anang 3 anang 3 anak. Diyo daw. Na. Nya, unsay may gusto nimo pangandoy nimo dako nimo dong? Why? Mahimo kang Foxman. So ayun guys, hindi siya maasim guys. Ito yung tinatawag na manggang kabayo dito guys, hindi siya maasim. So itatry naman natin yung karabaw. So yung karabaw, in-slice na siya kagabi ng aking kapatid kasi gusto sana siya niyang kumain. Kaso pinagsabihin siya ng aking nanay na wag kasi magabi na raw baka magano daw yung tiyan niya. So ito itatry na natin tong karabaw. Karabaw na ni guys, dili na siya katong kuan. Medyo dili to siya tamis. Pila ko mas lami ning karabaw kay mura na siya kapayas kan unang isa. Nga kani ambot lang unsay lasa ani ron, i-try nato. I-try nato, ikaw na i-try nato. Try na to. Na i-try nato, ikaw i-try nato. Diyan sa kanina ha, kaya ko ato. Tamis. Ito na yung karabaw guys. Ito yung karabaw. Tingnan nyo. Karabaw tapos paparisa ng uyap. Mukhaan pa ka daw? Di na. Ano pa? Sige, tuslo. Dagan nagmantika akong naluto. Pagkaluto na ko is dagan nagmantika ito guys. Oh. Uyap guys, uyap. Tapos ilalagay natin dito sa mangga guys. Oh. Ganyan na guys. Oh. Guys, natawag. Alam. Itong karabaw talaga guys, mangga. Kasi may asim-asim. Dahil ito ba? Sisap abot sa. Isay sa karabaw. Mangga. Yan. Baka na. Magkapayas ang baka. Konti lang sa pamangkin ko guys para hindi ano. Hi guys, kumusta naman mo guys? Ano ba? Hi guys, kumusta naman mo guys? Hi guys, kumusta naman mo? Na, kumusta naman mo guys? Ano ba? Kamusta naman mo guys? Sa mga uyab, sa mga uyab diya, Sa mga uyap ya. Tarong gusto na sa mga uyab diya. Sa mga Tarong dito, tanaw dito. sa mga walay uyap diya. Mercy. Mercy. Gusto na Mercy. Mercy. Kanta sa genggang gole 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 go. Kadaw, Linggang gali gilog. mangwaswas. Manghugas. Ginggang guli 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 go. Mangwaswas. Manghugas. Salig lang mo sa may kapal. Salig lang mo sa may kapal. Maabot na ng uyab ninyo. Mabot ra ng uyap niyo. Karong? Karon. Karon? Karon. Sa mo vlog na mo. Ako sa vlog na mo. Don't forget Don't forget to subscribe, to subscribe, like, like, and share. and share. Yay! Mangga mukbing. Mangga mukbing. Mukbing minggi. Ikaw daw. Mukbing.
Passions. Ano, mukbang mingki. Mukbang minggi. Ano guys? Parehasa. Cellphone. Ano ba guys? Guys. Karon pa ko, Karon pa ko. kaapil og vlog Kapil o vlog ni Tito ni Tito kay kay bag-o bag-o pako pako naulian ulian sa akong sa akong Sir Ice surprise og kalintura. o karintura But thank God, patigat but thank God dating God karon aron naulian ako. ulian ko Naka-empil ako vlog ni Tito. naka-empil na ko Naka-empil na ko naka-empil na ko vlog vlog ni Tito. ni Tito Yay! Mukbang mangga. Dara na para ni sa inyo guys. Ana para ni sa inyo guys. Ana. para sa iyo guys isang isa isang isa Bati pa rin mo ngang. Sa ilang duwa guys, karabaw o kabayo mas prefer na ko ang karabaw. Okay. Ang karabaw bisan pag dili ka asin aslom, nagi siya pagka aslom niya. Para sa ako akong mukaon kag mangga niya, di na aslom, di na siguro na mangga uy. When we say mangga, aslom man jud. Tong no? Kapayas Ana kapayas naman na, ana ah. Kapayas naman dili kuan. Dili aslom. Dili papaya. I love dili papaya. Ngisil to anak. No. Na. Guys, Guys, kung dili mo kung dili mo gusto gusto mapagod mapagod inyong inyong ngipon, nipon, ayaw ayaw mo mo pag pag didi bibi bisag bisag dako dako namo nama na para di mo ma pariha pareha nako ako tanawa maawa akong ako ngipon nipon pagod na ang ang ngisi. Guys, ang pangit magmukbang na yung ikaw lang halos kakain lahat kasi ang dali mong mabusog. yung Tingnan mo. titi yung titi kay siya bibi Oh, yung titi. yung siya bibi Try ko guys na walang halong kuan guys, alamang. daming mangga Ang daming mangga guys. daming mangga guys Sarap. Sarap. sarap Kanta sabi. aming bahay na aming bahay Kong kong ining kusing bazing ge. Gimingalo ko to ba? Dugay ba ka wala nagkanto sa akong vlog niya. Balik na magkakantay sa ko be. Okay, kanta ta 1 2 kanta ta niya kusgo na to 1 2 3 go. Kong kong ining kusing sading bading ke. Kusga. sayang sayang umayos pikala ya ya aku ya ada mambo alis aku mencintaimu Ano sa im? Godom. kung barang alang katangkanalu yakin anak-anak kamu Ang sa bagay, ginakanta dong ka na sa inyo dong ka na ginakanta ni mo dong. Nang. Ha? Okay, nganta ta ka nang kuan lang ka nang kanta mi kakapila guys, sige.
Sukad pa sa una, ako nang andoy nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Kata yun, apan unsaon na pobre man lang ang namatan ko nga ginikanan. Apan bisan pa yan ang tanan aldong nagmaripayon ang akong nanay, tatay, igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahit asan. 1, 2, 3, go! Kanta na, chorus. Bulang huy gabi. Kusga. Kusga ba? 1, 2, 3, go. Bulang huy gabi. Kusga. Saging kamuti. Ah, di na sila maganahan doon ko. Basta di na makusgundong ko eh. Na mga lagot. Ayun sa 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Bulang huy gabi, saging kamuti, ang among pagkaon na mga lagot mo sa kalisod karon. Dito siya mo kanta guys, kay kapoy na. Ayun guys, busog nami guys. Hindi mo kayo hot doon, oh, hurot na, oh, hapit na mahurot. Ang mangga, di na mo kayang hot doon. Oh, so kung kisam to gustong mangga di, PM lang nako. Ako! Oh, di na mo kayang hot doon. Aslom kayo. Ay, aslom. Busog nami. Di ata, uy. Ana, sige, unsa na ta? Guys, guys, salamat sa pagtanaw, guys, ikaw daw. Yes, salamat sa pagtanaw. Kusga, uy, higo pagsuka, ana, salamat pagtanaw, ana. Salamat sa pagtanaw. Na ba? Ana, guys, kusga lagi guys, salamat sa pagtanaw. Salamat sa pagtanaw. Kami gyapon hangtod sa sunod. Magyapon hantod sa sunod. Natong panagkita diri sa Jessie Canoy Vlog. So this is husband Jessie Canoy together with my pamangkin Ronnie Boy Cañedo. Hangtod sunod nga gayon magkita-kita tapon. Peace out. Bye-bye. Bye-bye.